and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Samtang sundon ta ang panimay ni Ido Sarmiento, wa kini mahimutang tungod sa pagkalugi sa iyang negosyo ug daghan pa kinig bayranan ug may dako pang utang sa bangko niini. Ug wa sa madugay nagpaybaw ang katabang nga may nanawag kaniya. Salamat sa imong pagpakabana. Dad, kalimtan ta ang mga panghitabo sa mga labay mga adlaw. Kalimtan ta ang wa na to pagsinabtanay. Rafi. Salamat iyo. Salamat. Nida! Telepon na, sir! Telepono ko na, Dad. Sige, mulakan ako, Dad. Bye. Kabaga itong tawag, Dad. Sir? Kinsa man ang nanawag imyat. Kung tagabang ko na, inganawa ko, ha? Dili sinoy. Babae man ka na. Si Estela Pires. Oh, si Estela Perez. Jalan man, sir. Tubago ni ma. Sige, imyat. Padayon na lang si Mumbo. Yes, sir. Ngano ka ang nanawag man? Tubagon ko lang. Sa una ra ba? Uwa ko magigsulti niya. Tubagon ka lang. Hello? Eduardo Samonte? Estela? Unsay ato ni mo, Mrs. Perez? Kuan? May gusto lang unta kong ipangutana. Hinaot nga, wa ko magkasamo. Sige. Unsa man na? Kadiyot lang. Murag, nalimot naman tingali ka na ako, Edo. Maila sa imong pagpakikisultiro na ako. Nalimot ka na nako? Ha? Ako ang gitabangan nimo dihang nadisgrasya akong sakyanan. Pila ka buwan ang milabay. Nahinumdum ka? Nagbunok ni atong higayon na ang kusog nga uwan. Og nabangga akong sakyanan sa aisle. Nahinumdum ko. Og ako sa akong bahin, dili gid mahitabo nga malimot ko nimo. Kay ugwa ka pa nga miluwas nako, mitabang nako. Ay wa na unta ko karon. Anhing na. Unsa may ato nimo, ha, Mrs. Perez? May ipangutana lang ko. Unsa ka na? Kuan, ang akong anak si Michael, may kaila nga Rafi Samonte. Managsama man mong apelyido. Di ba? Ako siyang anak, si Rafi. Rafael Samonte. Wa gyud ay kumasayop sa akong gituhuan nga kabanay mo siya o imo bahang anak. Gusto gyud ay ko. Higala day sila sa imong anak? Kuan Edo, nagsusi lang ko. Maor na ituyo ko. Tingalig may laing ka pang tubong sa pagsusi mo bahay ni Rafi, Mrs. Perez. Tingalig nakabuhat og dili maayo si Rafi. May pagkabadungon ra baning bata tungod sa mga barkada niya. Sultihi lang ko, nakasama siya? Kuan, dili man tingali matawag na sa ang maibog siya sa girlfriend ni Michael nga akong anak. Hiyasan ng katungod ang gibati niyang kaibog ni Emily. Emily? Oo, mauningan sa girlfriend ni Michael. Pero, okay ra, Edo. Ang tuyo lang yun nako ron mao ang pagsusi ug sa relasyon mo ni Rafi Samonte. Ug kusgon ko, wa gyud ay ko masayop sa akong pagtuo nga imo siyang anak. At tuod, kumusta ka naman di ay? Nanawag ba ako diha og ang helper mo ay nakatubag. Busy ko no kaayo ka sa imong negosyo. Oo.
Busy ko. Ikaw, kumusta ka man? Kaluoy sa Dios, okay na. Hingbit na ang akong kaayuhan dihang na disgrasya ko. Og usa ka sa nakaluwas na ko, Edo. Salamat kaayo. Oh, uway sa pa yan. Tingalig na kasabok ko. Sige, maorti tuyo na ko, ha? Masalamat sa paghatag mo gigayon, Edo. Bye. Bye. Si Stella Perez. Nahinumdum ko sa among kasurprise niya itong panahon ni Jimmy ni Romel. Sa among gibuhat niya, girate na mo siya. O niadtong higayuna, ulos mi, naggumon sa drogas. Punan pa sa among kahubok. O dili ko malimot. Nagsambaraming tulo. Nagsabot mi og kinsa namo ang makauna. Ug ako ang midaog. Mauna, ako ang unang migumuos sa iyang pagkababae. Ako, ug ni adtong higayona, gitagbaw ko ang akong kaugaling. Si Jimmy, siya ang may dako ug tinguha sa mga babae. Pero kay ako man ang midaog, gipahimuslan ko siyang maayo. Ug pagkahuman, sila nasab si Jimmy ug Romel. Gipuli-pulihan ang babae pagpahimus nila ni Jimmy ug Romel. Pero ako ang naguna ug pagpahimus niya. Way nakasaksi sa mong kibukat. Gani, hangtod karon. Ug nga namatay na lang si Jimmy ug Romel. Hangtod karon, wa gyud nasayod sa pagkasalpakis. Pero karon, gibati ko kaso. Labi na dihang nakita ko ang iyang mga hulagway, ang iyang mga portrait, mga diha sa ilang bumbong. Wa na sila si Jimmy ug Romel. Ako na lang ang nagpabiling buhay. Ug ang nahitabo ron ako, sinugdanan ka kini sa pagsilot sa Ginoo nako. Sinugdanan na ka kini. Bangkarutan ako. Og dili kay bankrupt lang. Daghan pa yun og utang sa akong mga empleyado ug labi na sa bangko. Wag ko masayop, tiya. Si Rafi Samonte, ang karibal ni Michael. Anak ni Eduardo Samonte. Maod eto nga nadugay imong pagpakigsulti. O, tiya. Wa mo sultihin nga karibal ang iyang anak ni Michael. O kay iyan naman ning trato, muhunong na lang untang iyang anak pagpaninguha kang Emily. Wa mo sultihin. Wa lang, tiya, uy. Pero giingnan nako nga si Emily, girlfriend na ni Michael. O nga si Rafi, naibog kang Emily. Makasabot na siguro siya sa gisulti nako, tiya. O siguro ko nga, pakigsultihan niya iyahang anak nga si Rafi. Wala man kayo magawas sa Rida. Wala man naon. Human sa iyag pa mga ganina, o guman nagtubag sa telepon na. Tuon na lamang siya sa iyag kwarta. Kinsa nang sad kami Sa Montes Residence, hello? Ako rin oy, nang imyat. Kaya nga nakakinsala na nanawag. Nga naman ang tandang rape. Naniguro lang kung may ibaw ng imyat. Kung may kwarta ka ba? Muhuwam ta ko. May importante kong paliton. Ay nga, nung dili ka man mangaya sa imong daddy. Nga peace naman mo. Mga tagayod na. Hindi ko lang siya hasulon una nang. Ibaw ba yatas problema ron niya? Nang, pahuwama lang ko be. Ilisan ko lagi ha. Pila man. Ayaw lang nagdako Kaya gamay na lamang kinikaku ang kwarta. Ipadala na ako sa amo Pila. 1,000 lang god. Okay na na. Siyalan ka to? Siyalan to sa to 1,000? Nang imyat eh. Huwag yung malay sa binugoy nga sulti. 1,000 ba nang?
1,000. Pahuwam ako nun, be. Promise, ilisan ko na. No, di na 1 tao. Mabi na ko, wa na tao. Wala me. Sige, di uli dari sa balaya kay gamiton man ka ni Nima. Ay, ate pakadiyot lamang. Kasabot na ko. Manghom ka kwarta kay iinom na sad ni barkada na. Kung inom man lang, wala kay kwarta. Dili para inom nang. Palit na ko gift kay birthday sa mama sa kong crush. Ugma iyang birthday, ug karon ko magpalit. Tinuan? O lagi. Good boy na baya ko ron nang. Kay peace na miss daddy. Basta, gift mo paliton. O lagi. Na sige, kuha adi na kwarta. Uli Salamat ang imiyat. Sige, mulit na ko. Magkuha ko sa kwarta. Aron magpalit na ko og gift para kang tita Noring. Thank you nang ha. Paingon ako diha. Bye. Bye. Pastilan, gayong bata. Ambot basad oy. Ngano basad, dili man ko makabalibad. Mura gayog akong anak. Ugma, dito magkita no, sa Tardiman. Holiday, at tulbag ka sa inyo. Oo, laki. Igahin ako ang mong adlaw kang mama. Kay sayo sa buntag, manimba man mi, mudagkot, niya paghuman, diretso na sabay. I-regards lang kung mama mo. Ina, happy birthday. Tuan na imong gift sa bag nga akong gipalit. Gitipon lang nako, ug gibutangan ko sa imongan. Aron may bawas siya nga gikan nimo. Bisita ni mama mo. Ambot niya, pero labing siguro, kumari niya. Pila ka mga silingan pod. Sige ha, ato na lang kumahay ka ha. Okay, sige. Yatod ka. Sige, sa eskin na lang kutob. Manaog lang ko. Tama? Hilom lagi ka ayat Nga naman ka. Abi mo kung sa'yo. Gusto na si mama nga, kung sa itong graduation, magpagkasal ta. Gusto na ko na siya makakita siya nga po. Sara man na ba? Hapit na lagi. Lugar na lang ko. Dini na lang, Mike. Thank you. Emily. Basta na. I love you. Love you more. Sige na. Ako rin tayo maabli. Niya naman. Sige na lang. Amping ha. Bye. Larga na. Tawagan niya ako ni mo, ha? Sige. Ni ana si Emily Rafi. Dali na day. Taod-taod nang naghuwat nimo si Rafi, anak. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!